mabuhi imong mga kata at mabuhi imong mga kata. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Kristo. Niabot si Jesus sa usa ka lungsod sa Samaria, nga ginganlan nagsikar. Nga dili layo sa yuta, nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. Ato adito ang atabay ni Jacob, umilingkod si Jesus tupad sa atabay, sanglit gikapoy man siya sa panaw. Hapit na kadto maudto. Unyan hiabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako nini tungura ang iyang mga tinun-an nangadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon." Ang babae mitubag, "Hudiyo ka og usa ka Samarianhon. Busa nganong nangayo ka man kanako og tubig nga mainom? Kay ang mga Hudiyo good ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay." Ang pagbiya sa mga Israelita gikan sa pagkaulipon nito sa Ehipto. Atong manunduman maunahuna nga siguro naglaom gayud sila. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka, paunta ang gasa sa Dios. Kung kinsa kini nangayo kanimo og tubig, mangayo ka gayud kaniya og hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." "Sir," ang babaeng maingon, "wala kay timba ug lawom ang atabay. Asa ka man magkuha ni anang tubiga?" Hinatag kining atabaya sa among katigulangan nga si Jacob, ug siya ang iyang mga anak, ingon man ang iyang makahayupan miinom gikan niini. "Labaw ka ba kay di ay kay Jacob?" Si Jesus mitubag, "Ang muinom nining tubiga uhawon pag-usab, apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga ihatag ko kaniya mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag, og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan." Ang babae maingon, "Sir, hatagi ako nining tubiga aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako muanhi sa pagkalos." Ug ingnan siya ni Jesus, "Lakaw, tawag ang imong bana ug balik nganhi." "Wala ko'y bana," maingon ang babae. Si Jesus mitubag, "Husto ang giingon mo nga wala kay bana. Kalima ka na minyo ug ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gitug-an kanako." Ang babae maingon, "Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi ning bukida. Apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga ang mga Jerusalem mao ang dapit diin magsimba kita sa Dios." Si Jesus maingon kaniya, "Babayi, tuohi ako nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili na magsimba sa amahan niining bukida ni Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala gayud makailas sa inyong gisimba. Apan kami mga Hudiyo nakailas sa among gisimba. Kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan taliabot ang panahon ug karon aniya na nga matuod nga ang mga magsimba sa amahan dili sa espiritu sa kamatuoran. Kini diha sa espiritu sa kamatuoran. Kini sila mao ang mga magsisimba nga gusto samahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios Espiritu, ug kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu sa kamatuoran." Maingon kaniya ang babae, "Nasayod ako nga moanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inigabot niya iya kitang sultihan sa tanan." Si Jesus mitubag, "Ako mao siya nga nakigsulti kanimo." Niadtong higayuna nahibalik ang tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkikita nila nga nakigsulti sa usa ka babae. Apan walay usa kanilang nakapangutana sa babae kung unsay iyang gusto.
Ni nangutana sila kang Hesus nganong nakigsulti siya sa babae. Unya gibiyaan sa babae ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod. Ug giingnan niya ang mga tao, ngari kamo, tan-awan ninyo ang tao nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas? Busa namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Hesus. Niadtong higayuna ang mga tinun-an miagda kang Hesus. Rabi, kauna. Apan mitubag siya, may pagkaon ako nga wala ninyo hisayre. Busa ang mga tinun-an nangutana ana nagpangutan-ay. May nagdala ba kaha kaniyang pagkaon? Si Jesus mingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabuton sa nagpadala kanako ug sa paghuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo, 4 ka bulan una moabot ang ting-ani. Sultihan ko kamo, tanawan ninyo nga kaumahan, hinugda ang mga bunga ug husto ng anihon. Ang nangani suhulan ug hipuso niya ang abot alang sa kinabuhing walay katapusan. Karon ang nagpugas ug nag-aani mga lipay kay husto ang ginaingon. Lain ang magpugas ug lain usab ang mag-ani. Gipadala ko kamo karon mangani ka sa usa ka mga umah nga wala ninyo hagui. Ang uban maoy naghago ug kamo nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon ni adtong hulungsura nanuo kang Hesus kay babae miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon gihangyo nila si Hesus nga magpabilin uban kanila o nagpabilin siya didto duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kaniya tungod sa iyang gisulti. Ug giingnan nilang babae, mituo na kami karon dili tungod sa imong gisulti, kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami nga siya mao ang nagayod ang manluluwa sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Makigsunan ko ni Kristo, maayong gabi kaniyong tanan ug mayong adlaw dinhi sa Amerika. Karon atong gisaulog ang ikatulong semana sa Kwaresma. Hapit na gyud ang Pasko sa pagkabanhaw. Duha na lang ka semana magsaulog na kita sa Semana Santa. Busa gidapit ko kamo karon labi na kanung mga tigpaminaw nananaw diha sa live streaming nato og kana pong atong YouTube channel. Akong gihangyo nga hatagan nato panahon, no? Pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga atong nadungog karon labi na gayud sa mga pagbasa og sa Ebanghelyo, no? Ang unang pagbasa naghisgot kanato sa kasanitian sa mga Hudiyo, mga Israelita, no? Dito sa desierto human sila giluwas, no? Kay sila gipagawas man sa Dios gikan sa kaulipnan ni Faraon, pinagi sa usa ka tawo nga gihimong instrumento nga mao si Moses aron ang mga Israelita, no, makalingkawas sa mga pagdaog-daog sa mga Ehiptohanon. Usa sa sinugdan dako kayo ang ilang paglaom, no. Umisalig sila sa pagpangulo ni Moses og sa gahom sa Dios nga nagluwas kanila gikan sa dugay nga pagkaulipon. Nagtuo sila ng ilang pagbiya sa Ehipto, magdala kanila og usa ka mas maayong kinabuhi, no? Tungod kay lipay kayo sila, limang ka nga milata sila sa dagat nga nama, mihubas ang dagat kay pahubas sa Ginoo, no? Gitawag paglabang nila kay kini gitawag lake, no, pero dagat ang tawag sa ila, no. Mao na nga ipahubas sa Ginoo, ipamala aron ang mga ituhanong mga sundalo dili makaapas nila og patyon silang tanan. Giluwas sila, mao ni ang gahom sa Ginoo, sa kayo sa Ginoo nagipadajag sa iyang mga katawhan labi na sa Israel, mga Israelitahanon. Pero unsa may nahitabo, no? Padayon sila sa ilang paglakbay og nas kasinati sina o makalisdanan
labi na gayo diha sa disyerto. Nasayod man taon sa ning disyerto, wala na yung mga tubig, wala na siya'y kahoy, puro na sila mga balas, no? Umauto nga sa diha nga sila naglakbay diha sa disyerto, gibati nila ang ilang kauhaw, no? Mao mana. Dayag nga ato manang sinati labi na gayo kung init kaayo o uhawon gyud ta, mao nagkinahanglan ta og tubig. Tungod kay nahutdan sila og tubig sa ilang paglakbay, misugod sila sa pagbagulbol ug pag-angal batok kang Moses, no? Masubaw na, sa atong kinaiyasan angalon bagulbol, no? Kay dili lang batok kang Moses, batok sa Dios, no? Murag nagmahay sila ngano nga bibiya pa sila sa Ehipto, no? Didto makatrabaho sila, forced labor, pero naay pagkaon, kaon sila, naay makainom sila. Karon nga libre sila, pero way pagkaon. Basig mga matay sila sa kauhaw kagutom. Murag ilang ingon sa ilang kasing-kasing, mas maayo paunta didto kaysa ania sa disyerto. Tungod silang pagbagulbol o kakulang sa pagsalig, misulay sila sa Dios. Mao ni. Tungod kay nakalimot sila sa mga kaayo sa Ginoo nga giluwas sila sa Ehipto, milabang sila sa dagat, no? Og nakalimot sila sa kaayo og nagmahay sila ngadto sa Dios. Kay wala sila makibalo kung unsa jud ang plano sa Ginoo para kanila. Nga ang Dios nga unta nasayod man ta nga ang Dios na plano nila nga sila makaabot didto sa usa ka yuta nga puno sa kaadunahan, no? Mao ni ang panaad sa Ginoo bato kanila, mga kanila. Maayong plano alang kanila ang Dios nagdala kanila sa disyerto dili aron pasakitan sila kundi aron giyaan sila padulong sa yutang gisaad. Apatungod sa ilang kakulang sa pagsalig, daghan kanila wala makasulod sa maong yuta ug nga gisaad sa Dios. Maigsoon, ang maong panghitabo sa Biblia dili lang istorya sa mga Israelita. Usab kini ka pahimangno alang kanatong karon, alang kanatong tanan karon. Labi na kay panahon sa Kwaresma, sa atong kinabuhi adto na usay mga higayon nga pareho kita nila magmahay, magbagulbol, muangal, no? Labi na kung natay mga kalisdanan, na? Labi na kung nay sakit, labi na kung wala trabaho, labi na kung makasinati kita og mga trahedya, o mga calamity, na nahitabo, linog, bagyo, guban pa diha, no? Mayon ta nganong pasagdan man ko sa Ginoo, nganong gitugutan man sa Ginoo mamatay ang akong anak, mamatay akong bana, mamatay ngano man na hantod karuwa makoy trabaho naglisod-lisod man ta, no? Usahay mao ni ang atong buhaton, muangal, magbagulbol batok sa Ginoo pareho sa mga Israelita. O wala nato mapamalandong nga daghan ang mga kaayo sa Ginoo nga gihatag kanato. Labi na gyud sa gasa sa kinabuhi nga karon gihatag kanato, buhi ta. Pagmata nato sa buntag, no? Makikita ta sa adlaw. Kadaghan sa makikso nga di na makikita sa adlaw tuwa sa ospital. Kadaghan sa makikso nga di makikita sa adlaw tungod kay naay sakit, no? Busa makiksunan kung ni Kristo hinatunta na dili nato ni sundon ang gibuhat sa mga Israelita kundi magpasalamat sa Ginoo sa kaayo sa iyang kaayong nagihatag kanato. Usahay na maghunahuna kita nga butang nga walay kanato ug tungod niini makalimot kita sa mga grasya nga anaa sa atong kinabuhi. Apan tinuod mga igsuon, ang Dios nasayod sa atong tinuod nga panginahanglan. Nasayod siya sa atong kaugmaon ug adunay maayong plano alang matag usa kanato. Ang atong buhaton mao ang pagsalig ug pagduol kanunay ngadto kaniya. Mausab kini ang atong makita sa ebanghelyo karon sa istorya sa Marianhon nga babae. Kini nga babae usa ka makasasala pareho nato.
ug adunay masakit nga kasinatian sa iyang kaminyoon, no? Nasayod ta mato sa ebanghelyo tungod niini murag gikasilagan siya sa uban, mao tingali nga nag-inusara, nagmasulubon pagkaos og tubig ngadto sa usa ka tabay aron makuha og tubig. Apan didto mismo sa iyang kahimtang sa kasakit ug kaulaw, nahimamat niya si Jesus, no? Si Jesus nasayod sa tanan mahitungod sa iyang kinabuhi. Nasayod siya sa iyang mga sala ug sa iyang mga kagahapon. Apan wala siya magsalikway kaniya hinuon, naminaw si Jesus kaniya og anda mo tabang. Gihatagan siya ni Jesus ug usa ka dakong saad ang tubig sa kinabuhi. Siya maingon, bisan kinsa nga mag-inom sa tubig nga akong ihagatag kaniya, dili nagayod pagauhawon. Kay ang tubig nga akong ihagatag kaniya mahimong tubod sa tubig nga magatubo ngadto sa kinabuhi sa dayon. Ang Samaritahong babae miadto sa atabay aron makuha og ordinaryong tubig. Apan didto nakadawat siya sa mas dakong gasa, ang pagtagbo kang Kristo nga naghatag og bag-ong kinabuhi. Ang babae nga kaniadto makasasala nahimong saksi sa Ginoo. Magigsuon sama sa Samarianhon, babae nga nasayod usab si Jesus sa ato mga sala ug kahuyang. Saan kahibalo si Kristo? Kung asa itong mga binuhatan nga dali ta manglibak, dali ta magbagulbol ta, watay mga puangod, watay tungod sa atong garbo, no? Nagpatuyang ta sa atong kaugalingon, no? Uban pa diha natong mga bisyo, dali ta mangluod, no? O naatay mga kasilo bato sa katao, nasayod si Jesus niini. Sama sa kahimtang sa usa ka Samarihanon sa iyang kinabuhing kaminyoon. Kalalilwang ka nga 5 na ang bana niya, unya kanang iyang bana karon nga iyang uban, dili pag iyang bana, puyo-puyo. Busa, nasayod si Jesus niini. Ug mao ni hinungdan nga siya nakigtagbo nining sa nga dili unta ang niya buhaton tungod kay ginabawalan man ni sa mga Hudiyo nga moduol nga adto sa usa ka tabay sa mga Samarianhon. Pero unsa may gibuhat? Bisan unsang ilay kasulti, miadto siya o nakigsulti, nakighinabi sa Samarianhon aron ipadayag ang iyang gibati. Mao po ni ang hinungdan ngano ngang Ginoo andam siya maminaw ngadto kanato. Nasayod siya, pero gusto niya kita man muluhod, mga liyupo, mga pasaylo sa atong mga sala, kung ipadayag nato ang atong gibati ngadto sa Dios. Sa unsang mga paagi nga mapadayag nato ang atong mga pagbati ngadto sa Ginoo, pinagi sa pag-ampo kanunay, mao ni ang pag-ampo, pakighinabi, pakigsulti ngadto sa Ginoo, labi na gayo diha atubangan sa sakramento, no? Blessed Sacrament, sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo sa Santos nga Misa, sa pagrosaryo, ng atong pamalandungon ang mga kinabuhi, ang kinabuhi ni Maria o kinabuhi sa atong Hesus Kristo, labi na gayo diha sa kalipay, kasakit, o himaya, o labaw sa tanan, diha pod sa atong pag-ador, no? Adoration, na ay mag-chaplet, Hitchimani, ug uban pa dihang mga debosyon nato, usa ni ka pa maagi nga kita nakihinabi ngadto sa Ginoo. Nga dili unta nato ni sagulan, ug mga patutuo kun dili di sa tong pagtuo nga puy-an nato. Ug mao ni higayon kita makigsulti nga sa Ginoo. O ang Ginoo anda maminaw nato sama siyang gibuhat sa usa ka Samarianhon nga naminaw siya. Nindot kayo ang ilang panagsulti didto sa atabay. Ug dako gayud og ang nakatabang ngadto sa kababay kay nahupay ang iyang kaguol ug ngani siya miadto ngadto sa iyang mga silingan, wa po siya manglibak pero tinuod man na nakita niya, nakihinabi niya ang gitawag og propeta nga mao si Jesus, no? Kay pamaslama kay nga siya mao ang anak sa Dios. Og mao to nga nahimo siyang saksi, nahimo siyang testimony.
testigo. Sa mga kaayo sa Ginoo nga gibuhat kanato, dili angay nato ni taguan, kundi atong ipadayag pud sa atong makigsuonan, labi na gayon diha sa pagsangyaw sa maayong balita, sa pag hinabi, mao ni ang panglibak nga maayo, no? Dili libakon nga makadaot, kundi libakon mao na kay ato mang isangyaw, atong isulti kung sa yo'y mga kasaniyaan nato, nakadaot ta grasya, nakapasar ta sa board exam, nayo atong balatian, nakatrabaho ta, mao na angay di nato na hilumon, ipadajag nato sa atong silingan, sa among pamilya, uban kay mauni ang kaayo sa Ginoo nga gibuhat alang kanato. Busa sa panahon sa Kwaresma gitawag kita sa Dios nga moduol kaniya og isulti ang atong mga kasaypanan. Kung ang atong ihatag kaniya ang atong mga sala ug kasakit, siya maghatag kanatog hiling, kayuhan sa atong mga balatian, kayuhan sa atong mga sakit o kagawasan, deliverance, pag-ayo sa atong makagawan gikan sa sala, labi na sa atong mga bisyo ug uban pa natong mga daotang kinaiya. O sa atong pagduol kang Kristo, dili kita nag-inusara. Kauban nato ang panabang sa atong mahal na Birhen Maria, inahan sa kanang panabang. Siya ang atong mahal patrona sa ang inahan nga magiya kanato, padulong kang Hesus sama sa usa ka inahan, tabangan niya kita nga moduol sa iyang anak aron makadawat kita sa grasya sa kapasaluan ug bag-ong kinabuhi. Busa mga igsuon, dili kita mahadlok sa pagduol sumala sa atong nabati, moduol kita sa altar sa Dios. Ayaw di ta mahadlok moduol ngadto sa Ginoo. Sama sa Marianhon, babae dalhon nato ngadto kaniya ang atong mga kahuyang, ang atong mga sala, mga tagpasaylo o kaniya o atong mga kasakit. Kay si Jesus andam kaunay maminaw, mapasaylo ug mohagatag kanato uban sa padabang sa tumala Birhen Maria, aron kita makabaton og tubig sa kinabuhi nga magdala kanato ngadto sa kalipay nga walay katapusan. Amen.